Wala tay kahoy no pre kay ting ulan, way sugdog balay. Oh, way daw no. Laya ni kulay dahon. Sundang. Agoy, nag-ingon ka mga tag kahoy nya, wala di ka ganalang sundang di. Mo kaningon ka gani agod. Ano Ano pa ka? Nya pagalayo atong balay, saan na to ni ron? Itan pag lain to. Ayo kay kani sugdog dani, wala wala. Oh, laya ayo. Sugdog dani. Para gwapo ino na siya. Oh, Lagi sugod. Ay, sugod na. Oo pa yo. ulan-ulan pa ya. Sa o man ron. Kaya ni mo gabuton eh. Ibton, Gabuton kaya ni. adi ba imuti eh. Sa o man ron kay matay sunda ka ni. Adi makaya. Wa sang but mo dia. Di makaya kibot. Makaya ni. Ikaw, Di maginutan do ko. yung sa mo ni uti sundak ni. Sa o man ron. Kita ka? Mukhang garo dito. Dia kan lalong. Mukhang sa sunda nito. Dia kan lalong. Diu aw na gud. Dia kan lalong. Sa o man. Betul ko ana ni. Sino pugring na imong cellphone? Nawag imong asawa? Nanawag imong asawa. Garing kay ganuman. Ang sundang nabiyaan. Mo siguro to. Anay, ikaw balik. Nanawag no. Sundang lagi oh. Oo, sa ko. Ayaw na, layo ka to, di pala sang balik. Balik lagi ko, latala ko dia. Ayaw. Ito tali, dali. Ito to. Siri deh. Lakaw ta, mo pa sunda di pa lakon. Uno. Dos. Uno. Ang sa Dos. dos, uno, dos. Huwag ka kinitis. Uno. Dos. Uno. Ano unsa na may tao, balik-balik man ang uno. Wala. Saan nang mga timbuk ata? Ano ako bilang ko? Tama mo to. Uno, dos. Ini aksyon ako paggawa sa akong simuto. Sige. Ay, ikaw bilang, be. Karwa ba? Ay, ikaw bilang. Ikaw bilang. Okay. Ikaw bilang. Sige. Uno. Tres. Di sa mag-tres nga. Huwag ko kabilo. Bulyo god. Sige rin rin. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Diez. Sa ba dito? Huwag ka nang musog. Di mo sa kanting magani dahiya. Ay, paningit ako puta. Putasa, oy. Bata na. Kaya na mita taglayan eh. Meron. Ganun diya gusto ko nga daghan mamagpaaw no may tao Asa na. ni mo huwag ka, oy. Mita ko taglayan gud. Ha? Mita taglayan. Yo. Sa asa mo tanay wala kay sundang dira sa babaw mo pa una taas. Saka bulo. No.